Huwebes sa unang simana sa Adbyento. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isayas. Moabot ang adlaw diin ang katawhan moawit niining awita didto sa nasod sa Huda: Lig-on ang atong syudad. Ang Dios mismo maoy manalipod sa mga kuta niini. Ablihi ninyo ang mga ganghaan aron makasulod ang matarong nga nasod, nasod nga matinud-anon sa Ginoo. Hatagan mog hingpit nga kalinaw kadtong naglaom nimo kay misalig man sila kanimo. Saligi kanunay ang Ginoo, kay ang Ginoong Dios mao ang atong dalangpanan nga magpabilin hangtod sa hangtod. Gipakaulawan niya ang mga mapahitas-on ug iyang gilumpag ug gipulpog ang ilang syudad. Giyatak-yatakan kini sa mga kabus ug sa mga dinaogdaog. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Pasalamati ninyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo nga pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tawo. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Ablihi kanako ang mga ganghaan sa katarong, mosulod ako kanila ug magpasalamat sa Ginoo. Sa Ginoo kining ganghaana, ang matarong maoy mosulod niini. Magpasalamat ako kanimo kay imo akong gipatalinghugan ug imo akong giluwas. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. O Ginoo, ihatag ang kaluwasan. O Ginoo, ihatag ang kauswagan. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw kanamo gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo Dios ug gihatagan kita og kahayag. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Dili ang tanan nga magtawag kanako, 'Ginoo, Ginoo,' makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubut-on sa akong Amahan nga atua sa langit. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug mihapak ug mikusokuso niadtong balaya, wala kini matumba kay natukod man kini diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusokuso niadtong balaya, natumba kini ug nagun-ob." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.